ako nga pangasawin. Apan tabulan magnilihok, dili ko mamuluto, bisag paglungaglag saging. Busa ko mo siya kay 16, kulihan kaayo nga mo kiringking. Bisan asang baili, mo atog yun og makigdansing. Ako siya nga gibadling, nga di untak magbirkatin. Manuyo hinuon og makigpensing. Busa ako na lang ipadaklin, kay nangita akong lain. Kanang mayong muliyo, kanang mayong muluto, bisang murag na og sigpin. Busa siya mo kay sitsitin, kusog kaayo nga mo kiringking. Bisan asang baili, mo atog yun og makigdansing. Busa ako siya nga gibadling, nga di unta marbirgatin. Nuyo inuon og makigpinsing. Busa ako siyang gi-examine, gihikap kong iyang push-in. Batog kusog mo itin, may lanot nga gibanting, ay bayot man di aing boeng, eng, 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 eng.